Sa itong mga balitang nasyonal, gikasuhan na sad sa Ombudsman o graph sa Sandigan Bayan si kanhi Pangulo Nasod Gloria Macapagal Arroyo kini kabahin sa maanumaliyang National Broadband Network Deal. Madud pa ni Sandigan Bayan spokesman Renato Bacor, ang maong kaso gi-raffle kini sa Enero 2 kung asa kini mapunta haron madetermina kung aduna bagyod kini kamatuoran og basihan para magpagawas na og warrant of arrest. Kung may duman nga niadtong bulan sa Septembre, gisangatan na og 2 counts nga paglapas sa anti-graft law si Arroyo sa bayan muna. Gawas kang Arroyo gisangatan sad sa kaso ang bana nini nga si Mike Arroyo, kani Comelec Chairman Benjamin Abalos ug kani DOTC Secretary Leandro Mendoza. Samdang andam na og daganang Department of Health kon DOH sa pagtagad ni atong mga pasyente unya nga malandig sa malanan kinsa nabutan kini sa pagtagbo sa bag-ong tuig. Matud pa ni Dr. Eric Tayag, kung outpatient mugasto lamang ang gobyerno sa matag pasyente og balor 3,000 ka pesos. Sa bagaron migahin na ang gobyerno og kantidad nga 10 milyones ka pesos alang idapat unya sa mga posibleng biktima sa pabuto, ilabi na gyud ning nagsiyambot nga bag-ong tuig. Samtang nagpakatap na usab karon og CD ang DOH kinsa anaan nini ang mga tingog sa laing mga pabuto og para malayo sa disgrasya, ang mao nga CD na lamang ang i-play o kung wala pa ka nakaangko nini, pwede ka nga mobisita sa internet pinagi sa doh.gov.ph. Hugot nga gidili sa Bureau of Fire Protection ang pagbaligya sa bisan unsa mang klase sa imported nga mga pabuto gumikan sa peligrosong resulta nini sa mga tawo ug sa sunog. Matud pa sa BFP nga ang lokal laman nga regulated nga mga pabuto o ang adunay pulbura nga dili mulapaw sa 3 ka kutsarita ang gitugutan sa pagbaligya nini. Samtang ang Watu-C bisan pa man og dili kini kusog nga pabuto pero gidili gyapon kini sa pagbaligya gumikan kay ubay-ubay na nga mga kabataan kinsa nakatulon sa maong Watu-C. Katapusang bahin sa itong balitang nasyonal, nagpakalimos matud pa ang DepEd og mga bags, papel, lapis ug notebook sa bisan unsa nga mga individual para ihatag sa mga kabataang nabiktima sa bagyong Sindong. Matud pa ni DepEd si Undersecretary Rizalino Rivera, ang bisan unsa mang donasyon nga ilang nadawat, ilang gisiguro nga moabot yung kini sa mga kabataan nga nagkinahanglan. Samtang ang bisan unsa man nga tabang o donasyon nga ilang makuha, ila kining igahin sa lugar sa Cagayan de Oro ug Iligan City. Showbiz Balita! Patay na nga gituhuan nga pipila na ka oras ang aktor nga namatay sulod sa iyang sakinan kagahapong adlaw. Ang mao aktor mga si Tyron Perez napalgan kini sa mga mulupyo sa Valenzuela City. Human sila natingala nga buntag pa nga nagparking ang iyang sakinan ug hangtod gabi wala pa kini mo andar. Ug tungod sa kabalaka sa mga residente, ila kini nga giduol ug ilan lang nakita ug nasuta ang nakahayad nga pating lawas sa aktor sa luyong bahin sa maong sakinan. Samtang nasuta usab nga daw nagkadiferensya ang aktor ug ang iyang asawa. Mahinungdan nga mao kini karon ang gitan-aw nga motibo sa kapulisan kung nganong nagpakamatay ang aktor. Sports Balita. Madud ba nga ang 3 ka bulan nga pagkabilanggo dili kini makaapekto sa porma ni Floyd Mayweather Jr. Mo kini pagtuo sa iyang uyuan og trainer nga si Jeff Mayweather. Kini human gisintensyahan og 90 ka adlaw nga pagkabilanggo gumikan sa kasong domestic violence. Kumemduman nga hingusgan unta ni Bob Arum sa Top Rank Promotions ang away ni Manny Pacquiao og Mayweather sa Mayo 2012, pero gumikan sa nahitabo ni Mayweather dili na kini madayon pa. Alas 8:58 na, mao kato ang naglanggob sa itong nagbagang balita sa alas 8. Sa di pa nato tapos itong mga panawagan di ay sa tanan adunay malumog kasing-kasing. Padayon pagyapon kitang nagdawat karon sa inyong mga gamit diyang di na ninyo magamit pa o magamit pa sa uban. Kaya ato na ihatag sa mga nabiktima sa bagyong Sindong. So ihatod lang inyong tabang
At dili sa radyo natin FM kay kami ang iyong taytayan para makatabang kamo sa itong mga kabos nga makaigsunan labi na yun sa mga nabiktima sa bagyong Sindong. Mo kadto ni tapos sa itong nagbagang balita sa alas 8. Hinikay sa lawak balitaanan sa radyo natin FM ning adlaw karong Biyernes, pitsa 30 karon ning bulan sa Disyembre 2011. Sa ngalan sa itong station manager engineer Aldwin Gravador, kini ang sibyaanan nga pirming naguna sa balita, naguna sa serbisyo publiko, naguna sa musika ang inyong pamantalaan sa kahanginan. Para sa nagbagang balita sa alas 8 nyo nakauban RN Patrol numero 1 Junjun Abler. Ubali kita kanong taod-taod duman lang sa pipila ka mga pahinumdom. Ang maong nagbagang balita sa alas 8 hatod kanato sa may kabubuton sa Lee Super Plaza, Dumaguete. Aniya na sa Dumaguete.